Paldo naman kaya sa scatter ko ba? Grabe nga tao ya. Wow! 200 adlaw gabi. 200 adlaw gabi ingin ang panganay. Cellphone. Sino ka? Oh, sorry. Meg, do na di parang ko to pag undang kon mo, duli pa ilipay kada ya. Oo Paldo naman yung kuto sa scatter to. Bo. Wow! 1M! Nice! May pang-inom na kami sa barkada ko. May pang-inom ka pero wala ka pang bakal habon sa guya mo no. May mga igko pa ya. Tigalin nga. Nagpangawa ko to sang kahoy ginsulan ko ni nanay 20. Bawas kung scatter ko, dawg pa ko, 1,000,000. Nga nangahoy ka pa, yung tsura mo, puro na kuan ho. Ngay ano dabi dito, may ginsunog tapos pagsunog ato to sa sulod. Di na sunog nagtawabla may mga uling pa ko. Yung mga ano ka pa, yung mga banding ko pa. Wait lang kay ma-withdraw kuya sa video kuya kay may 1M kuya. Paldo naman kuya. Ay, sige. Sige, dara ka danay. Sige. Putar. Dami na ng tao ya. Kuan, dami kwarta. Pugar. Uy, Subong Meg. oh, Meg. Pugar. Pag ulang kita, di ba? Ano ka, sa Bulangan? Oh. Ay, daog. Kuya. Putar gid. Malas kid ya. Perde? Ito yung kumaman. Baka ko ito gato sa bata ko. Ay, anong remedyo? Anong remedyo mo? May gid ya. Perde gid ya Meg. Ay, inang wala ka na gid bilin na. May gid. Meg, pwede ka inyo si mo Meg. Ay, way gid ko dia kwarta Meg kay Pag ano ka, kuwan ka na, gasabat ka ay na. kay Meg wala man tami pumigado may guro kung nabtan mo di guro gina tong lalaki di nga kwan di puro musing si tsura pareho ka mo inang kwan may daog to siya sa kwan. Ko Meg. Tapos pwede ka kita. Auso sa wala gali abi ko natural gali ano yung May uling na kutani. auso sa Nakuha ka gito gino na kawas kami gina uling. ay Kaya so, pigado mang gyapon. kaya dapat Meg ang bulang hindi mo na yan dapat pagkuanan kung hindi Paswerte lang yung Meg. Oo. Talo do, igigimig sakit pa to abi Meg. sakit ang manok ang manok ang bata gali dapat Meg hindi wala kaya lang nagbulang kay syempre kuan mo may pamilya ka dapat gimbakal mo gatas gimbakal mo lang tayo gatas tapos kuan hindi nga mag bulpay lang di ulhot Mego inang mga ngayo kasang mga ngayo mapabati-bati kang kuan nga wala ka kwarta. Hindi ko alam si mo kwarta. Totoo lang Meg, wala ako kwarta pero mga pilahaw kay do naluoy ko sa imo ya do. Naluoy isang tsura mo ya Migo. Cute ka pa naman. Anong tanabi galing kuan kay ambot kung masarangan sang kwarta ko ang bong Damo kwarta. Grabe. Oh, ara ho daw gali kwarta ho. Siya mo sa ginang surya magina. Oo, siya na tabla tsura yaw pareho ko may tsura. Meg, pwede ka Sino ka? Mo yung kwarta ka. Kwarta na naman. Pila Scatter. na Meg, pila na. Ano ka? Tagpila na. Pareho? Pila na ang mga withdraw. 1K. 1K. Pwede ka hinyo si Meg. Walang ka? Call mo ko na Meg. Scatter ka danay. Paldo naman ko. Scatter. Paano scatter? Sa din ka maano si Meg? Sa Facebook lang. Facebook. Pindot mo lang. 1K. Grabe. Siya kahulam mo tamo sa Ay, kwarta. nasa paulam guro. Malam ka? Meg, Meg na perde sa ano sa bulang Meg. Pwede ko sa Pwede bulang. sa- Pilang perde mo sa bulang Meg? 5 mil, 20 mil. 20 mil? 20 mil po. Ay, ito yung paulam ko si mo. Oo, Meg, pwede guro. Meg. Igo na. Basta 20 lang paulam mo. Bisan Bilang ko danay. Bisan mga 300 lang guro. Doon si mo nag-withdraw ka tapos amo na tsura mo kadto ka do withdraw ka. Siyempre, amo Do- ganyan mayayamanin. Musa Yeah. na. Mata ka? Pwede Meg mga Kailangan mo utang mo na. 500 lang siguro Meg. 500? Oo, Meg. Oh, Meg, baka ko ikaw na gusto mo makutang? Pwede man Meg. Pinagkita mo? May kwan ka da. Bisan pang bakalang kwan inang simento. Amo na abi nga lababo gakarusdak na. Oh, iman lang na ako. Ara gid Scatter ko liwat. grabe. Gate, dara ko mo na nay. Meg, thank you Meg. Ay. Paldi mo na kaya, subong ya. Meg, anan mo kami pelatuhan mo kami Miga. Oo, Wala daw ba? Bayra ko na may mag-scatter mo ko Meg. Mag-scatter mo ko Meg. Sige. Nakal ko danay, bro. Oh Meg, halong. Thank you gid. Oh. Ay, grabe ang yung daog ya. Timing mo na. Oo, di po garo.
Pili mo ginulang 500. 500. Doon na sa kuan niyo 300. Oo. 500 eh. Sakto Puter. rin pakalgata. Ay, bakal nung gatas. Ay, sige Ay, Meg. ay, tingnan mo. Oo, na basta ibulang mo naman na ah. Hindi na ako mabulong pag una ko subong. Mayo man. Sige na. Nga, bye-bye.